Subo sulod sa 2015, sakay sa labing unang mass transport system sa lalawigan, ang MyBus. Nobyembre dihang unang gipaila-ila nga to sa mga Cebuanon ang tinuray nga mass transport system sa lalawigan, ang MyBus nga namasahero karon sa labing bagong mall SM Seaside City dinhi sa South Road Properties. Mga Volvo-made buses pulos air-conditioned ug adunay Wi-Fi. Tungod kay adunay standing area, makakarga kini hangtod 90 ka pasahero. Nauna niini ang proposed 1.3 billion peso nga bus rapid transit project sa Cebu City nga gitdaktang mahingpit inig 2018. Dayon ang pagpakatap sa MyBus taliwa sa pagsupak sa mga PUJ drivers apan initial routes pa lang ang nahatagan og approval sa LTFRB. Karong 2016, gitakdang moabot ang pagpamasahero sa MyBus ngadto sa Mactan Cebu International Airport. Natakdo kini sa 14 billion peso expansion project sa airport nga nasugdan ni adtong Enero miaging tuig ubos sa GMCAC consortium. Sukad ni atong Pebrero makita na ang kausaban sa airport ubos sa private consortium sama sa dugang shops ug maayong facility sa old terminal. Milanat og mga 30 minutos ang biyahe ngadto sa SM Seaside City sakay sa MyBus gikan sa Park Mall sa Mandaue ug mulabay sa SM City Cebu sa North Reclamation Area. Taliwa sa kahuot sa traffic karon sa mga dalan sa Subo, mapasayon ang pag-adto gihapon sa mga mall pinaagi sa MyBus. Sulod usab sa 2015 na sinati ang huot nga kadalanan sa Subo. Tungod niini, gidali sa mga government planners ang katukuran sa Mega Cebu Development Authority ni adtong Mayo. Susama kini sa MMDA sa Manila. Giingon ang SM Seaside City na karon ang bagong talan-awon sa mga Cebuanon. Aduna kini park sa iyang roof deck nga gihulma sama sa Nautilus Shell. Hinoon, mas popular ang giant icon sa ocean view sa mall, ang Cube. Gani, gihimo kini karon nga paboritong lugar alang sa pagkuha og selfie shots. Tapad sa mall, una nang gitukod ang kapilya ni San Pedro Calungsod, ang unang Cebuano saint. Dinhi sa SRP gisaulog ang national celebration alang sa pagkasanto ni Calungsod ni adtong 2012. Ang towers tungang bahin sa circle facades SM Seaside mohatag og higayon sa tanan pagsudong sa palibot sa Cebu City ug kasikbit nga dapit. Doon na kini 360-degree view sa syudad. Naibalik usab ang ice skating sa Subo human sa pagkawala niini sulod sa kapinduha ka dekada. Nahimong usas mga paboritong lugar sa mall ang ice skating rink. Ana usab ang mga sinihan nga adunay IMAX ug Directors Club. Sukad sa pag-abli sa SM Seaside dinhi sa SRP niadto lang November 27, nahimo na kining kabahin sa kinabuhi sa mga Cebuanon. Kini taliwala sa milyon ka pesos nga gibayaran matag tuig sa Cebu City Government alang sa giutang niining pagpalambo sa SRP. Malabyan usab sa ruta sa MyBus ang dakong kalampuan nga mipabuhi og balik sa dakong bahin sa North Reclamation Area. Kani adtoy maoy unang sentro sa shopping ni adtong dekada 80. Dili lang mga warehouses o container yards ang anaa karon haduol sa pantalan tungod kay nagbuntaog atubangan sa Pier 5 ang labing bagong shopping mall sa mga Gokong Way, ang Robinson's Galleria, Cebu. Mao na kini ang labing dakong mall sa mga Gokong Way nga mao'y moatbang sa SM Seaside. Una ang mga Gokong Way midala sa mall concept sa Subo pinaagi sa Robinson's Place sa Fuente Osmeña Circle niadtong unang bahin sa dekada 80. Dili man katupong sa gidakon sa SM Seaside apan dalaygon ang disenyo sa Robinson's Galleria pinaagi sa glass facade o magnificent light effects niini magabii. Ang colorful water fountain sa mall nahimo sab nga dapit alang sa photo selfies. Ana sa Robinson's Galleria ang mga shops nga gikan sa silingang lalawigan sama sa Sans Rival sa Negros Oriental ug Bee Farm sa Bohol nga mao karoy nag-unang attraction sa mga shoppers. Ipaabot nga hugupan ang duha ka malls atol unya sa sinulog 2016 karong buwana alang ni adtong magpalayo sa bagang bulog sa katawhan sa parade routes ug sa Basilica del Santo Niño. Karong buwana usab, magtapok sa Subo ang libuan ka mga delegado alang sa International Eucharistic Congress. Ang pag-abli sa mga bagong mall sa syudad sa Subo misangpot sa rapid urbanization palibot sa Metro Cebu area. Nagkatag karon sa lain-laing lungsod ug syudad ang uban pang mga mall sa Cebu-based operators sama sa mga gaysano. Apan andam ba ang syudad ug ang lalawigan sa Subo sa bulog sa kalambuan ug sa nagsakang populasyon? Gitumbok ang problema sa trapiko ug kakulang sa infrastructure sa lalawigan nga angay hatagan og pagtagad pagpadayon sa kalambuan. 2/3 sa ekonomiya sa Central Visayas giangkon sa Subo. Alang sa mga Cebuanon, mahinungdanon ang 2016 election sanglit anaa sa mga kamot sa maabot nga administrasyon ang pagpadayon sa pagtubo sa giilang
Queen City of the South. Dale G. Israel, CNN Philippines, Cebu City. Alang sa